and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Wa pa man makagawas ang atong anak sa lango. Unsa man ka ang ilang gibuhat diha? Ay, Telma, kalma lang ko diha. Pasagdan lang gud nato sila. Luwas kita din Dili kita angay nga mabalaka. May buong man lang ko ba? Ay, Telma, aduna na'y katungdana ng atong anak ni Ining Dapita. Og dili lang kay kanato. Lakip na sa katawan. Maong dili na ato ang tanan niyang panahon. Samuel, Oh, kalma lang diya. Haba? Nindot gid kaayo kining dapita. Uy, sama ka nindot. Kamalibayon sa mga tao dinhi. Gusto ko nga ani na mo tukuron ang among pamilya ni Maynard. Gusto ko nga ani kami manimbuyo hangtod sa hangtod. Tungod kay way sama ka nindot ining lugar. Si Maynard ka, kana sa pa magkasim kawa sa langop. Gusto ko na sang ikasulti. Mayo, kay naulian ka namin. Amo Mateo. Unsi, Nakuyapan ka. tuod. Nakuyapan ko. Tungkol sa pagkurog sa kong lawas nga naigo sa mga kahayag gikan sa mga bato. Tinuod ka na. Natural lang ka na nga maingon ato. Tungod kay misanting manggani ang imong sa pagtunog pa lang nimo ing dapita. Unsa na ka sa dihang naa na yug ka ang sugo nga duol sa maong mga bato. Amo Mateo. Susama ra o gihimamat ka sa maong mga bato nga mo'y imong bantayan. Mayo lang gani ang imong nahiaguman. Tungod kay igo lang kang nakuyapan. Ako sa una, sa dihang una kong nakita ang mga bato so dinis una, naglimbag-limbag ang akong lawas. Ingon og sa dili masabot nga gibati sa dihang naigo ko sa mga kahayag gikan sa mga bato. Taod-taod nga paglimbag-limbag nga sagol nga kasakit. Hangtod nga nakuyapan ko. Nganong naingon na ito, Amo Mateo? Nganong gibati na mong kasakit? Tungod kay lahi ang atong sitwasyon karon. Kani ato, anaa pa nako ang pagduha-duha. Anaa pa nako ang hunahuna sa dili pagdawat sa maong katungdanan. Hinungdan nga gilimpyuhan pa nga akong lawas o gunahuna sa mga bato. Una ko hingpit nga mutawat gyud sa maong katungdanan. Dili man gud parehas nimo nga gidawat gyud nimo ang imong pagkaikaw. Gidawat nimo nga ikaw ang sunod nga sugo. Maong ingon adto ra ang imong gibati. Mo ba?
Tana, manggawas na kita din sa umna. Aron makauban mo na ang imong pamilya. Salamat kay nakagawas ka na sa langob, anak. Habi ni mo, gipuhong yun namong among kaugalingon sa pagsuroy-suroy dining dapita. Ug habi ni mo na ako, sama ka nindot. Mao ba, ma? Og wa jud kami magmahay si mama ni mo anak. Nga mikuyo kami din eh. Og wa kami magmagahi nga mubakwit dining dapita. Tungod kay niya kita sa usa ka paraiso. Ilona? Menard! Ilona? Menard! Ilona? Abi mo, nalingaw kay ko nagtanaw sa palibot. Mahal ko, masugot ka ba nga anin tapuyo din eh? Masugot ka ba nga anita magkapatunog atong pamilya? Mao man gani unta na akong isulti nimo. Naunhan lang ko nimo. Mao ba? Kalimtan na nako ang patag. Ug anhin na kumupuyo hangtod sa hangtod. Ingon mo sa ko mahal ko. Anin tapuyo din eh, hangtod sa hangtod. Pero abi nimo, may kabalaka lang ko gamay, Menard. Unsa man ka na? Dili ka unya bapag ang atong relasyon sa imong katungdanan dinhing dapita. Ang ako nga basig sa gabal unya ang atong kukma sa imong misyon. Dili ka na mahitabo, Ilona. Nagbinahalay kita. O dili kita buhagon sa Diyos. Ay tinuod ka magbinahalay. Dili ang buhagon. Menard, Ay nasig una na. Aba? Ang minong danon na. Ganian na kita ni Dapita. O huwag tangan na si muna ang kabalaka. Okay? okay. Ang ako mahal. Menard, Ang ako mahal. uy, Si Pucho karon. Unsa man ginita po niya? tuwas itong dapita, oh! Ato na to. Unsa ginita po ni mo? Puchok! Pagkadagan sa mga langgam. Naglupad-lupad ni mo. Yawa lagi na ako ba eh. Sa dihang, nanungol sila na ako ba? Abi na akong ilang kong pahiton eh. Unsa bang, igol man sila nagtuyok na ako. Og, tanaway lang kulor. Lain-lain sa. O yun ko nila hilabdi. Abi na mong naunsa ka na. Mga langgam. Kana na sa silang duha o. Tayok-tayokin ninyo. Friends man na ako sila. Wow! Pucho, may tuos na sa mong gisulti, oh. Tanawa. May alirong sila na ako. Tanawa. Hasta sa nako! Halabag ka nindo tila tanaw! Unang gabi karon nato ning Dapita. Bisag gabi nindot yun kaayong tanaon ang palibot ining Olympia. Daghan kaayong aninipot Ay, naglupad-lupad. Anak, nindot kay pamation ang hangin nga mo dapat sa tong panit. Unsa na karong orasan, no? Uy, tuod. Dili man di ay ta makahibaw sa oras. Tungod kay ang tanang mga relo nato, tanang mga material nga butang nga gikan sa ubos, gipalabay man ni amo Mateo. Tungod kay gusto niya nga ang mga gamit ra dinhi sa ibabaw ang atong gamiton. Mga gamit nga sama sa karaang panahon. Pero nindot man sab, dili ba? Ay, oo. Mga tunita, ma, pa. Kay sila si Ilona. Taon-taon na natug. Sige. Mga tuog na ta. Paspasin kayo pagdagan sa panahon. O wag ko magtuo. Nga mahiabot ko ng Dapita. Ug nahibaw ko. Daghan ko ang angin magkatunan. Aron mahingpit ka na akong pagkasuko. Matug na ko. Kiduka na. Maynard. Amo Mateo. Bangon na, Maynard. Amo.
Panahon na karon nga magsugod na kitag ensayo. Arong mahingpit ka na nga sugo og tigbantay sa mga bato sa kinabuhi. Amo Mateo, Tana, mentras wa pa musubang ang adlaw. Karon, sugdan na nato ang ensayo. Amo Mateo. Una na kong itudlo nimo ang pagkontrolar sa imong gahom. Andam na ko, Amo Mateo. Karon, aniya kita sa tubig. Ipakita na nako ang imong pagpagawa sa gahom sa tubig. O kanus ani mo kinibuhian. Amo Mateo. Ania. Nagsaka ang tubig sa sapat kay babaw. Sige, ipasaka pag yun ang tubig. Amo Mateo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!